Sa atong mga kapusong mahiligon diha og milk tea, ani ay kami nadiskubrihan nga manindot nga lugar nga swak nga tambayan. O gawas sa lamian nga milk tea, Instagrammable pa kayo among lugar. Perfect kayo kini mga kapuso, ilabi na kadtong mahilig mag picture taking. Kung asa kini atong sayran ang maong report. Sud sa dakong mall sa syudad sa Sugbo, nahimutang kining Instagrammable and all pink kaayo nga cafe. Sa miaging buwan lang kini gibuksan, apan patok na kaayo sa mga parokyano nga mahiligon sa milk tea. Namugna sa tag-iya ang maong negosyo kay siya mismo gilamian sa milk tea ug paborito niya ang color pink. Ang nakalahi sa ilang pabugnaw kay puro ang ilang mga sangkap, maong mas iso kini og lasa ikumpara sa uban. I love drinking milk tea, and also because for me I love to do some pretty, and also I love pink color, so I just made it like that style. Hamugaway ug nindot ang ilang lugar. Adunay duyan-duyan nga mamahimong kalingkuran samtang makigtabi ka sa imong barkada. Aduna pa sila'y balloon pool ug wall display nga perfect pang picture taking. Gikan dinhi, maaninaw pud nimo ang katahom sa dagat sa South Road Properties. Sa second floor, nindot ang nakadisplay nga haom alang sa mga pamilya nga magbonding. Truly Instagrammable. I really enjoy the pink vibe here, and it's really Instagrammable, and it's good for my feed. We tried the cream cheese milk tea, and it's also good. Yeah. I think the place is really good for Instagram. Also, it's really aesthetic. It has that pink vibe that is really standing out. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.